Ang Biblia sa kinabuhi sa katalingban. Ang tumong sa tong paghisgot nini, una, makataho sa kalambigitan sa kahimtang sa katawhan sa Dios, diha sa pagmugna sa Biblia, og ang kalambigitan sa katalingban nga natukod, nalig-on nga nagsukad sa pulong sa Dios. Ikaduha, mapadayag ang nakatunang pito kaang-ang nga pamaagi sa pag-inabitay sa pulong sa Dios. Og ang ikatulo, bansay-bansayon ang kaugalingon sa pagpuyo sa pulong sa Dios diha sa katalingban. Kining atong uluhan, adunay kini mga tema. Ang unang tema, ang Biblia ug ang kinabuhi. Sa kanta nga nag-ingon, ang Biblia balaang kasulatan, kinabuhi sa atong simbahan, ang Biblia buhing pulong. Ang mga sinulat sa daang kasabutan, usa kahataas nga kasaysayan sa kinabuhi sa katawhan sa Israel. Ang maong kasaysayan, espesyal tungod kay mao kini ang mga piniling katawhan sa Dios. Sumala sa libro sa Genesis, Kapitulo 12, versikulo 1 hangtod 9, o Kapitulo 15, versikulo 5, si Abraham gitawag sa Dios aron mahimong amahan sa usa ka nasod o pinagi sa usa ka kasabutan. Genesis Kapitulo 17, versikulo 1, ang mga saad sa Dios og ni Abraham kilig-on. Ang maong saad natuman sa pag-abot ni Moses. Ang mga kaliwat ni Abraham nahimong usa ka nasod ubos sa pagdumala ni Moses. Diha sa usa ka kasabutan, ang Ginoo ug ang katawhan nagsinaaray. Exodus Kapitulo 24, versikulo 1 hangtod 11, Deuteronomio Kapitulo 29, versikulo 1 hangtod 30. Diha sa maong kasabutan, ang Ginoo miangkon nga ang Israel mahimong iyang piniling katawhan ug ang Israel miangkon nga ang Ginoo mao ang ilang ilhon nga Dios. Ang maong kasabutan gibag-o pinaagi ni propeta Jeremias, ang mga lagda dili na isulat sa papan nga bato kung dili sa kasing-kasing sa tao. Jeremias Kapitulo 31, versikulo 31 hangtod 34. Ang mga sinulat sa bag-ong kasabutan mao ang kasinatian sa panahon ni Kristo og sa mga apostolis. Ang maong mga kasinatian giniyahan sa Espiritu Santo og ang pagtulun-an nga gisubay dinhi mao ang mga pagtulun-an ni Kristo isip katumanan sa mga saad sa daang kasabutan. Dayag kaayo nga ang Biblia kinabuhi, kining kinabuhia giniyahan sa Dios. Ang mga konkretong kasinatian sa katawhan sa Israel sa mausab sa mga ordinaryong kasinatian sa ubang mga katawhan sa laing mga nasod. Ang ilang kasaysayan, pagkahimong usa ka nasod uban sa makadaugan o kapildihan, kalipay o kasakit, mausab ang nasinati sa uban. Ang kalainan lamang niini mao nga sa kinabuhi sa Israel, ilang gihatagan o dakong pagtagad ang pag-uban kanila sa Dios. Ang mga pamalandong sa mga nagsulat sa Biblia nagpadayag nga diha sa kinabuhi sa Israel, ang Dios nag-uban kanila kanunay. Ang maong pag-uban matapos lang inig katapos usab sa kalibutan. Mateo Kapitulo 28, versikulo 20. Ang pagpakig-uban sa Dios kanato usa ka aktibo nga pagi. Wala lamang siya maglantaw kanato gikan sa layo, kundi mipuyo siya uban kanato. Juan Kapitulo 1, versikulo 14. Diha sa Biblia, ang kinabuhi sa Dios nakita sa kinabuhi sa tao. Ang tawhanong kasinatian nahimong Dios nung kinabuhi. Ang Dios mismo nagsulti pinaagi sa kasinatian sa katawhan. Sama sa gihapon, ang Dios kanunay nagalihok diha sa atong kasaysayan. Ang maong paglihok nagapadayon hangtod matapos ang tanan. Busa ang pag-abli sa Biblia mao'y pagsulod sa kinabuhing makaluwas. Ang pagbasa nini mao ang pagsinati o pag-ila sa gahom nga nagagiya niining maong kinabuhi. Ang pagpamalandong o pagpuyo niini mao ang pag-apil sa kasaysayan sa kaluwasan. Ang ikaduhang tema, ang Biblia sulod sa katalingban. Nagtuo kita nga ang Biblia mao ang maayong balita sa Dios
ngadto siyang katawhan. Karon unsay kalambigitan si Biblia og sa kinabuhi nining katawhan, nga sa ato pa unsay kalambigitan si Biblia og sa katilingban. Dako gayud kaayo ang kalambigitan si Biblia og sa katilingban, kay una, ang Biblia namugna sulod sa katilingban. Ang pamaagi sa pagmugna si Biblia nagsugod sa mismong pagpanaw sa katawhan sa Dios. Sulod sa ilang kasaysayan, nailhan nila ang Dios sa kinabuhi nga nagpakita og nagpadayag sa iyang kaugalingon pinaagi sa mapanghitabo sa inadlawng kinabuhi sa katawhan. Busa tataw kayo nga liyo sa matag teksto sa Biblia, makaplagan nato ang usa ka konkretong kasinatian sa pundok o katilingban sa balaang manunulat. Gumikan silang kasinatian sa usa ka Dios nga nag-uban og nagluwas kanila. Gisulat sa katawhan ang mga basahon sa Biblia. Sa ingon, ang daang kasabutan nagsaysay sa pagmugna, pagpalambo og pagpanaw sa katawhan sa Israel, latas sa mga katuigan. Sa laing bahin, ang mga kasinatian nga mabasa nato diha sa bag-ong kasabutan, mao ang mahitungod sa pundok sa katawhan nga nagkahiusa diha sa pagpakiglambigit o pagpakabana sa kinatibok ang kinabuhi sa katilingban. Ang maong pundok nahiusa tungod kay aduna sila'y susamang panglantaw o tumong nga mao ang pagkabot sa kalingkawasan. Adunay susamang pagtuo nga nagasintro kang Kristo ug adunay susamang pangandoy nga mao ang pagpuyo sa kinabuhing dayon. Pundok sa katawhan nga binunyagan nga nagatuo kang Kristo og sa kanunay nangandoy sa pagpuyo subay sa Kristohanong kinabuhi nga mahigugmaon, maampuon, mapasayloon, masaksihon og maalagaron. Ikaduha, ang Biblia gisulat alang sa katilingban. Sama nga ang newspaper namugna gumikan sa mapanghitabo sa katawhan o gisulat alang sa katawhan. Ang Biblia usab gisulat sa mga katilingban din kini namugna. Ang matag basahon sa Biblia adunay tumong o mensahe alang sa pundok din gikan ang maunod sa mismo nga basahon. Ang balaang manunulat o mga manunulat mo'y sakop sa mismo nga pundok. Tungod nini, ang mga teksto sa Biblia adunay konkretong entablado. Luyo sa teksto makit-an ang usa ka talagsaong kahimtang sa katawhan. Kini ang gitawag nga konteksto nga sosyal, kulturanhon, ekonomikanhon, politikanhon o relihiyoso sa matag teksto. Ang pagbasa o paghubad sa Biblia nagadepende usab ni ining konteksto aron malikayan nato ang literal o pinapulong nga pagbasa sa Biblia. Atong basahon ang matag teksto sulod sa konteksto niini. Ang ikatulo, ang Biblia ang basahon sulod sa katilingban. Mahinungdanon usab ang pagbasa sa Biblia sa kasamtangang konteksto nga sa ato pa sulod sa atong kahimtang karong panahona. Unya, kay dili kita mag-inusara nining sitwasyon kundi ato kining nasinati uban sa mga silingan. Ang pagbasa sa Biblia kinahanglan buhaton isip katilingban. Makayon kita sa unang panahon, walay Biblia kung walay katilingban. Karong panahona, walay katilimbang Kristohanon kung walay Biblia. Busa mayong kita ang Biblia namugna sulod sa katilingban, gisulat alang sa katilingban, angay basahon sulod sa katilingban. Ang ikatulong tema, katilingbanong pagbasa sa Biblia. Aron masinati nato nga ang Biblia pulong sa Dios, ato kining ibutang sa sentro sa tong katilingbanong pagtuo. Kay ang pag-inabitay sa pulong sa Dios usa ka pamaagi sa pagbasa o pagpaambit sa atong pagtuo isip katilingban o sa pagtinabangay alang sa pagpuyo nini. Dunay tulo nga mga tumong nining kalihukan. Unang tumong, bahin sa pagtuo. Ang unang tumong mao ang pag-inabitay sa makasinatian sa kinabuhi ubos sa lamdag sa pulong sa Dios. Walay motudlo sa uban kundi ang matag-usag gidapit alang sa pagpaambit sa kaugalingong kaalam nga gikan sa kasinatian sinadlaw-adlaw. Nining pagiha magtinabangay ang tanan alang sa pagpuyo sa pagtuong Kristohanon. Kaduhang tumong,
bahin sa katilingban. Ang batakang gambalay sa Kristohanong katilingban mao ang pamilya. Gumikan ini ang ikaduhang tumong sa pag-inabitay sa pulong sa Dios, mao ang pag-ampo o pagbasa sa Biblia sa mga pamilya. Dili na ang simbahan o kapilya ang dapit tigumanan, kundi ang mga panimalay. Kini makatabang alang sa paglig-on sa mga pundok sa mga pamilya, kon family grouping, kay pinaagi sa pag-inabitay, mag-inilhanay o managhigalaay silang tanan nga mga silingan. Ang ikatulong tumong bahin sa kahimtang. Tungod kay ang Biblia adunay dako nga kalambigitan sa atong kinabuhi, ang ikatulong tumong sa pag-inabitay sa pulong sa Dios mao ang pagdinasigay taliwala sa mga kalisod. Ang maong pagdasig sa usag-usa kinahanglan mo punting sa kanunay sa pagbinayluay o mga konkretong lihok alang sa kalambuan, sa katilingban o sa palibot. Unsa man ang makinahanglanon alang sa pag-inabitay sa pulong sa Dios. Mahimong mabungahon o makahuluganon ang kalihukan kung ang matag usa sakop sa pundok makabaton sa kinaiya sa pagtahod nga mo'y atong gabayan sa pagpaambit. Kay pinagi sa pagtahod ang unod sa mensahe sa Dios, mutuhop sa tibok katilingban o makita nga ang buhing pulong sa Dios nagalihok sa kinabuhi sa katawhan. Sa ingon, masaksihan ang bunga sa pagtuo diya sa gibuhat sa katawhan sa adlaw-adlawng kinabuhi. Unsa ang kinahanglanon alang sa pag-inabitay sa pulong sa Dios? Atong timan-an ang pulong tahod. Ang pulong tahod adunay 5 ka litra. T-A-H-U-D. Ang letter T nagrepresentar sa pulong tun-an. Human mabasa ang teksto, tun-an pag-ayo ang kahulugan sa matag pulong nga muhaom sa kaugalingon nga kasinatian diya sa Dios nung pagtuo. Ang kasinatian nga ipaambit magasukad sa pulong sa Dios. Din ang Dios mismo mo'y nagtultol sa dalan nga pagasubayon adlaw-adlaw sa kinabuhing matarong. Busa kinahanglang gamiton nato ang tibok natong pagkatao diya sa pagpaminaw sa teksto sa Biblia. Dili ang utok lamang ang atong palihukon, kundi ang atong kasing-kasing usab aron ang teksto mahimong pulong sa Dios. Ang sunod nga litra A nga nagrepresentar awhagon ang tanan. Ang tanan awhagon nga mopaambit sa kaugalingong kasinatian nga may kalambigitan sa kinabuhi pinagi sa pulong sa Dios. Samtang nagpaambit, dili pagsantaon ang nagpaambit. Ang pagsanta makaputol sa idea nga gihan ay sa nagpaambit. Sa panahon sa pag-inambitay, batunan ang salabutan nga paminawon or listening mind o ang kasing-kasing nga paminawon or listening heart. Kay ang pagkapaminawon attentive listening, timailhan sa pagkanaa sa balaang espiritu o pagtamod sa kabililhon sa mensahe sa pulong sa Dios. Ang sunod nga litra H nga nagrepresentar sa pulong hinuktukan or mirroring. Sa pulong nga madungog gikan sa nagpaambit, isalamin ang kalugan niini diya sa kaugalingong kinabuhi. Dili pagahokman ang pulong nga dadungog nihatagan og kalugan o komentaryo. Hokmi ang imong kaugalingon ubos sa lamdag sa pulong nga gimantala. Hinumdumi nga ang matag usa nga sakop sa pundok nagkalahi og kasinatian o nagkalahi usab og paghanay sa ipadayag nga mga idea nga ipaambit. Tuyo sa pagpaambit mao nga ang pulong sa Dios mo'y mahimong gabayan sa Kristohanong pagpuyo din ang katawhan madasig, malig-on og mulambo diha sa Dios nung pagtuo. Diha sa pagpaambit kanunay gamiton ang personal nga pulong sama sa ako, nako, akong, sato pa ang I message o dili gamiton ang kita, nato, namo kay kining maong mga pulong mo'y gamiton sa pagpaambit sama sa nagwali o kaha nagtudlo. Ang sunod nga litra U nga nagrepresentar usahon ang katilingban. Usa sa mga katuyuan sa pag-inambitay sa pulong sa Dios mupunting sa kiusahan sa katilingban. Ang ipanag-ambitan nga pulong sa Dios magpabilin nga pulong lamang
kung kini dili buhaton nga sumbanan sa kinabuhi sa katilingban. Mahimong malig-on ang katilingbanong pagtuo pinaagi sa hiniusang panglantaw og pagbuhat o sa pagsalig sa makaluwasnong gahom sa Dios. Ang katapusang litra sa pulong tahod mao ang letter D nga nagrepresentar sa mga pulong desisyon sa katilingban. Human sa pag-inabitay, ang katilingban mulihok og tukmang desisyon nga buhaton aron makita ang bunga sa kinabuhing matarong og Diosnon sa inadlaw-adlaw. Kinahanglan hatagan og pagtagad kining mga puntos aron mabungahon ang kalihukan sa pag-inambitay sa Biblia.